Lalaking naabtang bit-bit ang kinawat nga TV patay human matod pa misukol sa kapulisan sa Davao City. Samtang ubay-ubay ka mga lalaking nagdula gamit ang airsoft rifles nga walay permit gipangdakop. Ani ang report ni RG Relator. Giransak sa usa ka wala pa mailing lalaki ang usa ka balay sa Purok 2-A Barangay Malagos, Davao City, alas 3:50 Martes sa kadlawon. Ang kawatan patay human matod pa misukol sa mirespondeng kapulisan. Dihang naispatan ang suspect samtang karga niini ang kinawat nga TV. Giduol og nagpaila matod pa ang usa ka pulis. Apan nibunlot matod pa ang suspect sa iyang dala nga pusil og namusil sa pulis. Apan nabalsan dayon sa pulis. Hinungdan nga naigo ang suspect. Na may makaingon nga involved din siya sa other nga activities, no illegal activities mo nang karon gipanubay papod sa ato ang Baguio Police Station nga basig na ay nakaila ani nga gibasig ikiwatan pod sir no or basig nakaila gyud sa tinuod nga pangalan aning maong suspect. Gidala pa sa ospital ang suspect apan gideklara na kining dead on arrival. Parayon pa ginaila ang napatayng suspect. Niadtong Domingo, gidakop sa mga personahe sa Talomo Police ang 18 ka mga lalaki. Lakip ang usa ka minor de edad, human gireklamo, dihang nakamugna sila og alarma og panik sa mga residente. Dihang nagdula gamit ang airsoft rifles sa usa ka subdivision sa Barangay Catalunan Grande, Davao City. Gikompiska sabang ilang gigamit nga airsoft rifles. Okay na siya kung naa kay kompleto nga documents no nga i-allowed man na siya kanang sa airsoft pero kailangan proper no napuntay ka ng coordination sa kung asa nga area like sa Talomo kung kanang okay gi-allowed sila dapat i-inform ato ang kapulisan. Kasong alarms and scandal ang ipasakang kaso batok sa mga dinakpan kinsa wala na mihatag og pahayag. Kauban si Metro Awin sa kamera. Ako si RG Relator para sa One Mindanao.